Ang kahimsog usa ka bililhong bahandi apan adunay mga sakit nga mahimong makatakod ug makapeligro sa atong panglawas usa nini mao ang mpox. Unsa ang mpox? Ang mpox usa ka viral nga sakit nga hinungdan sa monkeypox virus. Kini makatakod pinaagi sa duol nga kontak sa usa ka nahipatik nga tawo o kontaminadong mga butang. Mga sintomas. Ang mga sintomas sa mpox naglakip sa hilanat, sakit sa ulo, panakit sa kalawasan, hubag sa mga lutahan, ug usa ka rashes nga moagi sa daghang yugto. Paglikay ug pagpugong. Aron malikayan ang pagkatakod sa mpox, kinahanglan nga maghugas kanunay sa mga kamot, maglikay sa duol nga kontak sa nahipatik nga tawo, magpabilin nga limpyo ang palibot, magpabakuna kung anaa sa peligro. Unsay buhaton kung nahipatik? Kung adunay sintomas sa mpox, kinahanglan nga mangita dayon og tabang sa doktor, magpabilin sa balay ug mag-isolate, ipaalam ang mga kontak aron malikayan ang pagkatakod. Ang kahimsog atong responsibilidad, magtinabangay kita sa pagpugong sa pagkatakod sa mpox, protektahi ang imong kaugalingon ug ang imong pamilya, keep safe, stay healthy.